Hi guys and welcome sa atong channel. Kini si Jankin Anota ang inyong higal. Karon atong pag-isgutan matungod kini sa mga suliran. Ang atong mga isgutan kini yung mga sulat nga ipadala. Buka atong intro mo kani. Sa pagkaimugso na ito ng kalibutan na gikatluhaan itawag mga suliran. Adunay mga suliran nga murag wala na kasulbaran. Mga suliran sa utang nga murag dili na kayang bayaran. Mga suliran sa pamilya ug mga gugma nga pirmi lang ipasa. Kusay kung aduna kay suliran, ipadala ka na sa atong tulumanon. Ikatawa ang imong suliran. Bate bisag sa orasa basta naka-YouTube lang ka. Ganyan mga suliran nga itong pagbasahon nga ron. Munang suliran matungod sa iyong pangutanang nga nag-ingon. Nga naman, Jankin niya na ako sa trabaho, magduka-duka man ko. Na ako sa among balay, perti magsigas ang mata. Isa pag magbinontagay ko, email, okay kayo. Na ako sa trabaho, perti man yung kapuya. Pagduka-duka mo dyan yung mata na sa uman ako ni sa may kong buhato na mayroon makondisyon ko sa trabaho inyong magtatampot kagwalang sangan nga istong well istong kanimong problema murag simple na dyan kayo matod pa na mo kay gana sa mga trabaho kay magduka ka magduka mong mata una ka sa inyo ha matod pa ni mo pertig sigas mong mata kaya alag tagay ka din okay kayo sa imong trabaho di ka okay doon nga nagpatambag ka. Well, ang natutambag na mo problema doon nga, kinanglan yun nga minus-minusan mo na mo hilig na mo teams doon. Kay apektuhan yun yung trabaho na sa siyempre kadlawo na kamatog niya, yung duty alas 6. So, sa may resulta na, di ba? Sayo ka, bata, maligo ka sayo. Mujute ka, so maglipong-lipong ka kay kulangan imong tulog. So ang resulta, mawad ay gagana sa imong trabaho. Maluya ka. Pero nga, pagpili yung sa imong palabihon. Kana bang imong trabaho? O nang games ni mo. Ang games ni mo, man kayo madawat sweldo. Pero, kung magtaro ka sa imong trabaho, siyempre, pagdawat mo kasi mong sweldo, malipay ka, kaya naka-sweldo. Manang, kinanglan dyan niya, focus ka. Minus-minus sila yung games. Games, mga ka na, di-off ni mo. Yung timing sa mong trabaho, kay mapiktahan mo trabaho. Siyempre, sa may sulti sa mga kauban. Sa puto na mga kauban, ni mong anong, madyo ka na human dahil sa mong trabaho. Yung pijong na mong mata. Una nga, kaya nagpatambag man ka, rawat imong dawaton yung tambag. Hindi. Ayaw na patambag sunod. Ha? Kinanan dyan nga. Aminaw dyan tambag. So, moroy, ako ikatumbag yun sa mong pangutana dong. O, daghang salamat sa mong tampo. Shout out ni mo istong. A dream is a wish your heart made. Og karon mga higala sa laing sumpay ning atong sugidlanon. Munyika. The dream that you wish will come true. Murag mo gawas ang abno. Ako siyang sugatan. Hi! Ala! Monster! Uy. Ayaw kadlok sa usa ka monster. Guwapa man og sexy ang monster. Dili sad mamugno.
Gusto lang ko magigigala nimo. Gunit ko sa imong kamot, ha? Pwede lang, ari ta magsulti. Lagunit ang akong kamot, monster ay! Wa ko kurog! Asa ko, oy, monster! Asa, oy! Dali ba? Hinayo lang na imong tingog. Asa lang kita! Mga untag ice cream. Bogart, Oh, hain man si Mateo. sir? May gawas to? Ano man? Ako yung pambantayan niya ang bata. Doon na lang ko paliton sa gawas. Oh, kadiyatra ka? Ha? Ano nanguta naman ka? Ako lang mo bantay sa munyeka. Oh, ako lang na isugwa, sir. Pagpalit sa'yo mo gusto mong paliton. Sa may mong paliton, ha? Maawaw ko nga masugo, Bogart, uy. Ayaw, pag-uwa-uwa. Maawaw lagi ko ni mo. Tanawa ko no kung tuaba sa luyo si Mateo. Kadiyata. Akong susiyon kung nabas luyo. Kadiyat lang, sir. Okay, sige na. Pagpili na sa imong ice cream nga gusto nimong kanon. Bala ka diya! Bala ka diya! Hoy, Abno! Hala ni Dagan! Abno, asa ka, oy! Mas kabuangag yung Abno, Ay, Abno, gyud. Pakanon na siya ice cream, midagan ni noon. Sutoy lang, Ay, animal, musumbong na sa to. Mudali ko biya din, Sir, waman sa luyo si Mateo? Biyagawa na ko Mateo? Buwanga, buwanga! Ano sa may naitabo ni mo? Dako, monster ay! Unsa? Niyang monster, do Mateo? Niya lagi! Iya gani gunitan ako kamot! Unya, aman kuro! Patay pa sa ragod. Unsa man ang imong gipanulti, Mateo? Klaro hagod, be? Dini, lagi. Uya brad na ko, Anton. Iya ko, gidas tindahan ay. Palitan, kuno ko niya ice cream. Hain man siya. Tuwa siya dito. Kanang nagtindahan diya. Sold me, kay palitan mi ice cream niya. Nahangol siya di kag ice cream, Dong Mateo? Why? Biram ko niya. Unsa man kayang toyo din, he? Mateo, bantayi ang bata, ha? Ay, saroy. Ay, lang. Kuro ka dong, imo gagunitan, Sara. Ayaw gud pagbinuang, Bogart. Ako siyang atuon aron masayran ko unsa gyud toyo sa pag-anhi. Ay! Kapaspas nila ka ni Sara. Mura masig nautag hangin. Huwag ipapadlong, Sara. Tingalig magbugnot sila. At duwa na yun. Alam ka niya. At duwa na yun ba? Ako yung bantayin mo, Nika. Nga akong cellphone. Si Mamang nanawag. Ma, may balita na ang detective? Nanawag ang detective o nagpahibaw nga may adto na sab ang imong ka-live-in sa ato. Unsa? Iya ko nung gida si Mateo sa usa ka tindahan. Gida ba ni Mateo ang bata? Sila ramang duha ang nakita sa detective. Wait, kauban sa imi? Wa tingali kay wa man musulti ang detective. Misamot ang akong duda ni atong babayhana. Kanong iya man taw gida si Mateo sa gawas? Sa tindahan ko, no? Ma, maitingaling tawgon nimo si Mateo. Maunay akong plano. O sige, Anton. Gipahibaw talang ka nga may adto na sabang imong ka-live-in sa ato. Di ko lang gihapon sa sudyaan, ma. Ang ako rag yung gipaabot nga makitaan unta sa imi nga may gikabuangang lalaki.
Inanha man kuno ang ka-live-in ni Brad ni mo, Anton. Diri bitaw ma, iya kong gidas tindahan ay, iya kong pakanonog ice cream. Unsa? Kauban ba nimo ang munyeka? Ako ra, tuwara ba gawas Sara ma? Nagunsa man siya dito? Iya tingali bugnoon monster. Unsa? Gadong wa man nimo uban ni si Sarah? Kukuhan manggod, bantay ko munyika. Nya, sirit man lakaw Sara. Ipapas ni Bogart. Tingalibog noon si Sarah atong babayhana. Na di ay, Sara. Bugno monster. Paduola si Sarah, makigsulti ko niya. Sige, ma. Sara, mama, studios, kung siya nimo. Hello, ma? Unsa man, imong naabtan ang babae. Wa na dito. Lagot ko at the monster, oy! Ganong may uban man sa ka? Ala, iyamang ko, bitad. Unsa may iyang tuyo? But lang, ma. Palitan ko na ko niya ice cream. Sige ko, ingon, dili ko. Sige sadya, biran ako. Mateo, sa sunod gani, ayaw na gid pagpaduol niya, ha? Labi pang ayaw dada ang munyeka sa gawas. Nakasabot ka ba, anak? Sige, ma. Sabot ka ayo. Di na ko dadon munyeka gawas. Grabe sab nimo, Bogart. Wag gyud ka makakita nga gida si Mateo sa gawas. Sana mo din ay pirmahan sa kontrata ay. Di mo na mao. Akong kontrata, paglimpyo rin sinyo ha, pagbantay sa sakyanan, pagbantay sa rin mong anak, ang pilay. Saan tutok mo sa trabaho? Ay, o sabay ibang trabaho nga wa man gyud ka makabantay paggawas ni Mateo. Naglimpyo lagi ko. Sam ka? Yakanas Mateo. Guol kayo. Nga wa makakita sa cellphone ni Sarah. Sam ka? Kasabaan ba ko nimo, Bogart? Wa coffee, ma'am. Inom ka coffee? Mauna. Bida. Ay. Tungos na itabo, ma'am. Pasensya kayo. Kalimot ko. Offer ni mo coffee. Umauna. Diretso hinong pagpangasaba na ako. Hanggawa ka. Sorry, ma'am. Hilom diya. Sorry. Kadihar akong miabot. Wag yung kakaagdan ako. Kugusunat ka. Hilom! Sorry kayo, mama. Guson. Saon diya, ma'am. Nadama ko si nervyos ako. Kay hangos kay Miso Dinis Mateo. Gigo ko di ay siya. Wa man noon, pero di pa ning kamutan niya. Makadaggan siya. Sige na ko. Sige, ingo nga, gigunitan ko niya ang kamot sa monster. Wa ko na siya mukurog. Unsa? Hay naman ang coffee, be! Ay, sige, tabi. Ay, just... Asa na? Tabian, sige, kagod. Ako na hinoon ni Ron. Sige, yung tubag ni mo. Dahil sige, di ko tubag ni mo. Kalimot ng coffee na. Ay, nalang pangatarungan, Bugart. Mabalik na ko sa office. Di na ko. Di na ka matilaw sa kong coffee, ma? Ha? Hello! Ikaw, ha? Mikir ko ni mo. Usay nikir. Okay. Ha? Usay nikir, ha? Usay nikir, ha? Okay. Inat ning dunggan ni mo, Ron. Okay. Ha, gusto ka? Okay. Naikir, nga wa pa manggani coffee. Bugnaw na! Karon dahil, ma'am. Kutawon ti ka. Magkutaw ko. Animal abnoa. Wa cute mata. Midagan hinoon. Wa ka tumusumbong sa iyang inahan. Ang ako cellphone. Anton, nanawag lagi ka. Gimingaw na kanako, no? Siyempre. Manawagan ko, kana gimingaw ko. Awan sa man, naligo na ka? Oh, ngano nang ngutan naman ka? Mapauli ka karandayon? Ay, kung may mo pa lang. Pero, busy na kayo ko. Oh, dagan na day ka kliyente? Ubay-ubay sab. Sa ato pa.
Booming di ay ang inyong negosyo, mao ba? Mura. May sweldo ka na? O palagi. Wala baya ko'y kwarta. Hapit na sa ting bayad sa boarding house. Eh, kabala ka. Sa di pa mo, Joe, ang abangan sa boarding house. Doon na ako ipadaanin mo. Dako-dako ha. Di lang ko musada. May utang pa biya ko ni Mama. Grabe sab. Bago pa gani ka, kuhaan dayon ang imong utang. Ambot na ka, pero, kuan, nakoy pangutanan mo. Wa ka ba mulakaw karon? Ha? Asa man ko mulakaw? Di ara magkukusabay. Good. Okay, bayo na ha, kay may gipaabot kong bisita. Manawag lang kong balik ni mo. Kadiyot lang, Anton. Sus. Off na niya niyang cellphone. Pero, wa man siya manudya. Wa gyud kay may sumbong niya nga miadto ko sa ila. Wa ko na siya mulakaw. Hindi ko lang una sa sudyaan. Tingaling makabantay siya. Amy, sorry na lang yun. Pero ako gimbawi yun akong anak ko si Sarah. Ilisino na nga akong apo kay mga unta sa gawas. Kita lang tulo, ma'am. Uy, mura Sa? ba nag-asawa ni? Hilom. Ito na. Ikaw ha. Naglagot na gyud ko nimo ha. Daton mga na tong bata. Oo niya. Nganong simang ka man kaayog tubag. Aw, unsa di ay? Di ba? Nganong reklamo man ka? Okay. O saman, hadlo ka nga ikay makakugo sa bata. Hadlo kang di makakaon. Bisag ka mo pang duha kong guson. Okay Eh, kayo? sige Saman, ko no. ikaw na ako gus. Sige kuno. Sige kuno. Sige, aron mo piti ka. Sige. Ayaw, Sige dayon. ayaw sila na mamay. Lagi. Okay, makabahi ubos ba yan, ha? Oy, makapahiubos. Unya. Mao nang, sige pala. Unya nahiubos ka. O saman, gusto ka undang na ka din eh. Ayaw, san mo. Takako na tika. Ayaw. Ala, sabaan, Mama! Ala! Ma! Ako inon, Sarah, lakaw ta? Oh, sige. Ato si Sarah o pa Elisa. Hangtod sab ang munyika, ha? Iyay! Suroy mi munyika! Iyay! Kuyog sila, ma'am. Mura tag happy family ni. Family banding ba? So, happy pamilya. Usaman, labot ka pamilya ka? Ha? Bati. Bati, ariya. Inudan na igada yung imbitasyon, ma'am. Usaman, di ka mo uban? Ha? Di ka mabilin ka na lang. Ako na lay drive sa auto. Muban ko. Unsam ka. Daghang kay kagyawit. Driver ko ni mo. Coffee ka? Coffee. Inom ka coffee? Inom. Ka? Ha? Ganihang gusto kong kape, wa ko ni mo kutawi. Karon nga wa ko mangayo. O, Kutawan kama ko ko ni mo. mag-ilis. Pailisas ako, ha? Okay, yes. Uy. Ala. Nabuak ang baso. Ma'am, mubaday yung kitag pangaon sa gawas? Di ka na daotang talimad-on, ma'am? Ang pagbuak sa baso? Ha, ma'am? Saman, sure na gitaning manglakaw? Buak yung baso? Ay, ang! Kiat man lang ng imong agi. Ay. Di na buak ang baso? O saman, mauban ka o dili? Uban, nanti ka? Wa man lagi masud ni si Mama aron magpahibaw nga mga untas kawas. O kauban pagid si Inday Barbie. Uban lagi Barbie doll. Uban man Barbie doll. Dali na. Tutagawas. Manikas. Suri-suri ta. Mama ron. Tuk-tuk puton. Wait sa. Kublihan na. Wait sa. O saman, nag-ilis na mo? Ma, tinuod bang isulti ni Mateo nga mga on ko na tas gawas kauban ng bata? Tinuod na, Sarah. Busa pag-ilis na mo. Aron dili mainitag maayo ang bata. Da! Ingon bitaw ko!
mangyud ko makatuo. Ngaway mi sumbong ni Anton sa akong pag-adto sa ila. Pero wa man gyud manudya si Anton. Labing maayo hinuon kung wa gyud nakasumbong ni Anton. Matun-an kog maayo ang pagkawat sa bata. Lipay, munika, lipay, suru-suruy siya. Ma'am, sakay na sa skinan, ma'am. Ngiga bugarta, sip-sip. Ganun nakaingon ang taong ng sip-sip ko dong. Abtik man ka, abi man si mama, dali-dali na abriputan auto. Ikaw, sila blibutan, di aluyudong. Aron, sakay na yun, sila Lula, sila Zara, o imo pinanga, Nika. Ablihan, Jude, ablihan. Wait ha. Sakay na mo, Nika, Zara. Okay. Thank you, Mateo. Asus, burasab og nakasabot ang akong apo nga isoroy siya. Lipay, kayo mo Nika, ma. Oy, Bugart! Babay ako sa kaya! Abli, balik mi, abli! Imo sisira na! Sira na! Sarino, kalimut ko. Sige, larga! Oh, ngano man ni Bugart? Patay. Usay patay! Lo, Yun sa manini mo, ma'am. Ipalyar man ha? Nayabag ka! Usay giusan na ako ang auto, ha? Yun sa, ikay ka drive pa mo sa office mo. Huwag mo ka mapadrive na ko, ikay ka drive na. Yun sa manini mo. Hoy, Bugart! Ibo kong gisinghagan! Sorry, ma'am. Di pa kasdiridol akong pite ka na! Ayaw na lang panudya, diha! Susihan na nga nung inguna ng andar sa auto! Kaysa man di ay, nakadungog ko ha! Nakadungog ko! Mas kang buhanga. Napakuyaw sa da. Okay na, ma'am. Okay na. Dasmag din eh. Dasmag. Uy, ka na ta. Asa man tayo ni, ma'am? Kalaay ba yung ilakaw, oy? Nga kuwang kagbala? Gusto unta ko mo adto sa mall? Pero, wala man sa ko'y kwarta. Dili ko makapalit sa gusto na akong paliton. Saon, gidaginot gyud ni Roger ang nahibilin akong kwarta. Wa man tumana ni Roger yung saad nga padadaan ko niya kwarta. Ilis sa iyang gipiliti. Ang akong cellphone. Tingalig si Anton ang nanawag. Yay, tingalig manudya na ni. Bahala na. Uy, dili man di ay si Anton. Si Roger. Ambin ang bata, be, Sara. Aron dili ka maglisod sa pagkaon. Ay, ayaw lang mauwi. Wa man sad mo hila kang baby. Dali lang kukaon sa raha. Ako lang gugusto mo Nika. Kaon na diha, Mateo. Ayaw lang kung magpaguna-una na ako ugod. Kaya rin na ako ang pagkaon nga gikugos na ko si Inday Barbie. Hi, young guys. Niya meron sa mall. Nangaon mi dali. Ug niya mi sa restaurant. Di ang gwapa na kong agawon nga si Ma'am Prina. Hi, ma'am. Hi. Puno ba guys, di kayo sulti. Gwapa kayo, bisag puno ang baba. Indot kita naon. Sinong Mateo? Yang anak? Gwapo kayo. Di sa kasulti kayo, puno ang baba. Si Sarah. Nindot kayo, nindot kayo. Munyika. Ang munyika mo inindot. Si Sarah mo ni inahan sa munyika. Ali, munyika, ali, day. Tanaw na ko, day niya. Smile, ha? Smile. Ana. Bogart? Bogart, kita na imong gikasulti sa cellphone? Ambi na, be. Akong tanaon kung kinsa imong gikastorya. Ambi ang cellphone, Bogart. Uy, masa may tabo ni Bogart? Kalit mang gipawang yung cellphone.
Nindot na unta itong among sabot ibugard na. O klaro pagig kaya ang itsura sa kong anak. Ay, kanindot kipisliton sa aping sa kong anak. Liwat kay siya na ako. Ano gano'n Nasakpan ka si Bogart sa iyang pagbidyo. Nagtupad sila si Mateo ug Sara. Unya, gikugos ni Sara ang among baby. Kanindot ka kung ako pinahimutang sa lapit ni Mateo. Tingali, mura kog nagtungtong sa panganod ug nagpaingon sa langit. Traidor gyud ka, Bogart. Sir, ay lang kasuko. Sa naluoy ko sa hangyo ni Dong Anton ko. Beday! Ang lagot, Bogart na! Bagong tikalay! Ayaw lang kubaga dong. Ayaw lang kubaga dong. Mateo, ayaw paghimog iskandalo din ha. Dadak ko iba mamamay. Anong sugot bang Bogart hangyo ni Brad Anton na kubi? Try to jud baboy jud! Gusto na lagi, Mateo. Kita na yan. Ayaw pusga ang imong tingog kay mauwaw ta sa mga tao din eh. Doon narabay ng lingi. Doon na gin, ma'am. Dako iba ba, ma'am? Sabi, ma'am. Ma'am, sabi, ma'am. Hoy! Ako pa ni mo mangayo kag pasaylo di kay masikag sulsul nako. Ano akong bato na ma'am. Unsa man? Pasaylo aton ko dong Mateo, dong. Hilom di Bogart. Pangayo to pasaylo ya pahilo mo. Kalipog na tani ma'am. Unsa akong bato ma'am? Ligid ko dingi. Umutun ko nang wait nimo ron. Sorry ma'am. Saman? Ha? May pagwati ka pa uba na. Kita may mo drive nimo. Ha? Ako, ngano man di ko ka mao mo drive. Paliyar mo gani, paliyar mo gani. Naluoy lang kong Dong Mati, ay Dong Anton, ma'am. Anak yan ni Mus Anton, kalimut. Pero Bogart, wa ka maluoy sa iyang manghod? Nahibaw ka man tingali, Bogart? Nga si Mateo mo imisaw sa obligasyon ni Anton? Pasaluhan ng taon ko, sir. Di na mausap. Ayaw ka una. Butiyo na mo, eh. Ghost ito. Ikaw na mo. Ma'am, subot ka. Hindi ko pa kanong Dong Mateo. Tanawa raw sa resulta ni mo, Bogart. Diyan, Ang ikaw akong anak nga inusinti nakapon na lang hinoon, di ka pa kanon. Imong kong padulngon sa imong istorya nga na, ma'am. Bada, Nakatuna dyan ni siya. ang ilom. Ma'am. Tana kapag musugot pa ko, ngano ako may mong pangutanon. Ikay nakasaik ka mo ay angeng silutan. Imo mang anak may hangyo na ko, ma'am. Kalimot ka, anak Ay. ni Mus Anton. Gikan ko na si mong sabakan. Nigawa si mong... Unsa? Sige, Ron. Taktak ka dito, di nakakabalik sa bahay. Sige. Sorry, ma'am. Pita ni mo, eh. Ay, mauwam sa tambubiya din hinga. Gihatod na ang atong order. Bitaw lagi. Ay. Dong, Mateo. Ma. Pakan alang si Buka. Di ko eh. Pakan alang, papauli-un lang unya nato siya humaniyag kaon. Sige, kaon nun na. Kita may mo drive daw to kung paulion ko ninyo. Ako lagi! Mapalihan na tan! May pagwa na ko sulti si Roger nga gigutom ko. Padoon naman hinuon ko sa airport. Kay may kigdungan siya kaon ako. Nuwa mo si taxi, uy. Muadto noon ko sa pikas eskina. Ma'am, Ay, kanindot na unta sa atong lakaw kaniha. Imog yung di ko pa, Bogart. ma'am. Coffee ka? Sabi niya, Pasaluhan ng taon ko, ma'am. say luak, buot-buot gid ka. Buot-buot na sana na siya niya buot-buot. Imong anak ang imong nangangyo na ko. Niya yung buot-buot. Ita sa na mamay. Ay, pag hinahinay ang imong tingog, uy, kay angay! Tingsi lang ni ay. Sorry. Kung gipaitan, kalabaw pa ko. Kayang ako mga anak na usab ang magkabingkil tungod ni mo. Ang ako lang gikahadlukan, katingalig makahuna-huna na gyud si Sarah sa pagpauli sa ila. Da ang bata.
Hangyo ma'am. Hangyo Sarah nga. Di siya mulakaw. Ura ko hangyo man ni Sarah ma'am. Bisag muluhod. Muluhod ko siya ang tubangan. Ang tubangan ko niya. Ako nang buhaton aron di siya magpahuli sa ila. Lagi. Hilom diha, oy, Bogart. Ubi angay ni mo. Hindi may gusto ni mo. Paminaon pagka kang Sara, ha? No. Gani harag yun nga white mix si Sara gikampas mo hangtod sa atong pagpauli. Maulagi sab. Maulagi sab. Coffee ka ma'am? Hilom, oy! Ay ko gahuluan na imong kopi-kopi, ha? Nalig ako niya nang ibukbos imong o. Lain na, bukbos uwa. Init kayo, mura tagilapaan na. Oo, sobra pa. Ikaw gyud nakaingo sa akong sapot, oy, Bogart. Hawa sa kwarto bangan! Kugos ka, ma'am. Nasa ni bagting cellphone da. Mao binay nakaingo anong nakapiso kong ma'am. Sus! Nakaingon ganong tabunan kong maayo ni ma'am. Gisabunan day, gitabunan. Gisabunan kong maayo ni ma'am. Yaw-yawan kong sabon. Kung nanawag pang binisya ay. Iladang! Ilawag pa man taon ka dong! Sa? Ikaw ba? Hindi ako! Hindi ako! Kanina ako nagsikig tawag ni mo. Pero di man ako makontak. Ano mo ka? Ang! Akong gi-off akong cellphone. Mabagi pag-on ako balik ini. Pita dong ay. Ano man? Sakpan ko, Sara. Di ko agkalit akong cellphone. Abigan din ako. Iyang ilambos akong cellphone. Pero tigsukuan ni Sarah? Suko mo lang! Sikit ka! Sorry dong. Pero tigsukuan dong ay. Isabunan ko maayo ni ma'am. Sabunan ko yaw-yaw. Miputi ko din akong naon. Apit ko sumaga ni si bumanggo dito sa mulong. Iso kayo. Sagit mo siya. Mo ba? Maom lang. Saan nga dako ang tingogod? Ang video ko to! Kunuhay, nag-vlog-vlog ko! Sus, lami, ay pamalik ka sa Jesus. Hindi na sad makontak, Sarah. Ako unta siyang pasabton sa netabo. Ang gigadlok ka ni mama ni mo dong, nga tingalig mo dayon yung Pauli, Sarah. Ilang daang bata. Kinahanglang pakigsultihan kung maayo si Sara. Sukad sa among pag-abot, wag yun mo gawa sa ilang kwarto. Ang akong cellphone. Uy, ang ka-live-in ni Anton, kauban ang usa ka lalaki. Tinuod ka, ni? Akong tawgon ang gipayran kong detective. Ma, kining lalaki nga gikasaw ni Amy. Mao gyapon ni ang lalaki nga iyang gikauban dito sa hotel. Mausab na'y akong namatikdan, Anton. Gipinuangan ka lang yun ni atong babayhana. Wa ko sakiti sa akong nakita, ma. Kaha? Wa ko siyang akong kasing-kasing nga nakakita ko nining maong picture, ma. Hinoon, nalipay ko. Tinalibyaan lang ni mong kalit ang atong branch. Don't worry, ma. Di na ako biyaan ang atong office diri. Og salamat ning maong litrato, ma. May kaisog ebidensya na kong makigbuwag ni Amy. Anton, kadiyot lang. Ha? Nga naman, ma. Kung magkabuwag na mo si Amy, ipadayon ba yun nimo ang pagbawi ni Sarah? Unya lang ta magisgot niya ng butanga, ma. Ang importante karon nga magkabuwag naming duwa si Amy. Dili ka. Ako mao'y mamahimong hinungdan. Aron ang duha nako ka mga anak mag-antos. Kung masakpan si Amy, unya magkabuwagin sila si Anton.
Nahadlok ko nga tinud-o ni Anton ang pagbawi nila ni Sarah ug Inday Barbie. Usa man ning problema nga akong giatubang. Nga pa nga, grabe mang pagka-involve ang kalipay sa ako mga anak tungod ni ining problema. Oh my God! Ayay! Ayay! Nabaso ko! Ayay! Naagad di ay Bogart. Naataon, mamay. Di ko tawad di kag coffee. Yung anak ko makiri mo, pero di mo mas akong ipasubukan. Anong wa ka ba magpahibaw? Ay, Sharo, sa di mo, mamay. Huwag ka makakita na ko. Kabig na ko. Kabig bitaw. Huwag ka makabantay nga paduol ko. Ni mo nagutik tips. Baka diha, Bogart. May problema ko, Bogart. May gihuna-huna ko. Imom lang kung among-amuha na problema, ma'am. Paitaw, ay, kainit akong pundukan. Nakaambag taon ko, ma'am. Kaambag ko kainit. Mayra. Mayra. Mirisi ni mo. Kaligo dito dali-dali. Ano ba sa yung midool ka, oy? Ligoon ko ni mo, ma'am. Hilam! Ligoon! Kaligo na! Kaligo! Lagi. Sabay mo gusto? Ako'y buligo ni mo. Uy! Kahit kay maayong mamutos ka na lang. Ay, yan Be, pili. Ako sa naibutang imong kopi nga niya buha. O saman, pagpili. Ay, taon na. Mamutos ka? Ayaw. Nakuwat ba taon ko nga doon ako'y bonus niya. Napasok pa dyan ko niya. Bunusan ng naong ni mo. Init mo kayo. Init kayo. Ibunus, ibagnos ko ng naong ni mo noon diyan noon. Init kayo. Init kayo. Sige, kung ano nang sibot ni mo. Lakaw na! Kaya mo samot ka, gumot ng akong pananaw kung magpabiling ka sa kwartubangan. Kasakit ni mo manulti, ma'am. Anya, wag ka makao yun. Wag ka makao yun? Ha? Wag mo kumulita mo, ma'am. Maligo na ko, ha? Ayaw pang lili, ha? Kahinan. Ras! Wag yun ko kaabot na. Ay, unsa naman yung nahitabo sa among pamilya. Dili ka mo balik sa naanda ni mong hotel? Kadyat ra ko kay sige mig negotiate sa gikinalan kay nakong butang katong worth 5 million pesos. Madayon gid ay kaato? Kinalang ni padayon jud imi. Kay triple ang ginansya nato kon ma-dispose kini mong butang. Imo na kong kuhaon, Roger? Yes. Mang narga dayon tas abroad. Og adto na ta dito maghasik sa lagim, ha? Ipaabot ko ang maong higayon, Roger. Busa, siguro ajud nga makuha gyud nimo ang maong kantidad gikan sa imong boyfriend, Kang Anton. Ala, ngano, taki ang kabugard. Ipasuan kong mama ni mo dong. Ala, sumbong ka, mama, ha? Sumbong ka. Bahala ka na. Ngut-ngut pa kini akong junior. Ay, nalatay yan kayo sa tubig. Ay. Ala, sakit na good. Sakit mo lang. Ang kuyaw ini, hindi na magamit akong junior. Wapa dyan bonus. Wala lagi ka mag-office, ma. Wa ko ganahi, Sarah. Tungod ba sa nahitabo dito sa restaurant sa mall, ma? Naglagot ko ni Bogart. Nganong may apil-apil siya sa kapritsyo ni Anton. Actually, ma, wa mong gisa si Bogart. Angay lang po siyang mutahod ni Anton kay imo mang anak. Ang ako lang gikalagutan mao si Anton. Sarah,
Abit kay iya namang nakita ang bata. Mamugos na siya. Pero sa dihang naapas akong sabakan ang among anak. Gibaylo ni niyag babae nga bastos. Grabing naka-lockdown ako. Mausab na'y akong gikalagutan ni Anton. Pataka lagpamunit. Bisangpit pa na akong mama. Sus, may barog baya ang balhibo sa akong kamot nga nakadungog ko niyang misangpit na akong mama. Wa siya'y angay makigsagol sa akong pamilya. Kung tinuod man gid ang iyang tinguha. Nganong mga mong mansiglaing tao? Dili gid siya makabiya sa iyang kalivin. Nahadlok sab ko, Sara. Nga tinudoon ni Anton ang iyang bahad. Nga iya gyud ko mong bawion sa higayon. Nga magkabuwag siya ni atong iyang kalivin. Dili ka na mahitabo, ma. Dili. Ingon ka. Mobiya ka dayon. Ay, mingaw pa ko nimo. Ubuin ako, be. Busog na bitaw ka. Wa pa ko nimo uli sa gihuwaman nimong kwarta nako. Ayaw ka bala ka. Human mo gubo na ako. Ihatag ko nimo ang kwarta. Aron, musamot ang imong gana. Wala, ipagting ang akong cellphone. Oh, huh? Anong makuyawan mo ka? Tingalig si Anton ang nawag. Mudayo na ba na siya paon sa kamera? Makig-video call na ako. Kadimanding ko ng tawa na, God. Tapos, asa man ka? muato ko sa gawas. Aron kung makig-video call siya, dili siya makabantay. Let's tubag ka na din kanay mong uyab. Gusto sad ko makadung sa inyong panagsultihan. Anton, nga nanawag man ka. Ayan man ka. Ako, Anton, diya sa syudad. Sa syudad? Nagunsa mo ka diya sa syudad? Missouri ko. Gilaay ko sa ato, Kaya ako rao sa permi. Yun na. Nanong man ani mong giuon ang imong kamera? Ay, hindi ako ko sa syudad. Kuyaw kaayo, matapsingan ko sa mga snatchers. Kadiyot lang, God. Nagduda ka? Uy, nanong magduda man ko. Hayanon ka? Di alagi ko sa city. Okay, unsa mo kang orasa muli? Ano nangutana ka? Nagduda ka? May feelings ka na nako. Sige, bye na. May customer nga nagkinahanglan sa akong time. Bye. Bye. Let's Uy, ayaw pagdali. May gani ka na dali na kung off ang cellphone. Kunwa pa, makadungog yun sa imong tingog si Anton. Ano ba na? Adlo kang iya kambawagan, ha? Nahibaw ka. Doon na po ko'y project ni Anton. O karon, kinalang planuhon na natog maayo ang pagdagit sa bata. Ala, lain na ni mo lakaw bugart, oy! Ayaw na ng tanawa kong nilaktan dong. Sakit jud bugart. Sakit lagi kayo. Halok magani kung di ko mag-anak kay may diferensya na akong junior. Nulo, ingon di na bugart? Oo, may lagaras lang ni. Pero napaso, wagod, napaso. Sige, Miss Jud ka, pabilib mama good. Paso noon ka. Sabar kasi may magtungay. Ihapos niya yung kamot dito sa tasa sa coffee. Luya diyan ni mo bugart, no? Luoy kayo dong. Suko kayo sara na ko dong. Man. Tinuod ka dong? Lagi. Dua, Saro, sa banjud ka. Ngayon ka, masuko. Dua lang good. Mao na ba niya ang ilang bay? Mao na ang bahay nga gipuy-an sa ex ni Anton. Og niya dinhi ang ilang kwarto. Kung ingon ini ang sitwasyon,
nagkinahanglan kag sakyanan. Ingon man mga guns nga mo-back up nimo. Aron madagit yun ang bata. Unsay mahitabo? Kung kadtong abno ang magbantay. Patsyon? Natural. Sa gabal man to sa tong kalampusan. Patyon. Kanos amo abot sa akong mga kamot ang imong giingong sakyanan og mga gons? Sa labing naling panahon, tingalig maapsan ko sa shipment. Inaala na bagid nga naaday ng cash, ining abot sa shipment. Sige lang kagingon nga sa labing daling panahon. Pagsita og adlaw, aron maplano dayon namo ang pagdagit sa bata. Ugma, mapauli na ko. Ining abot na ko, ipada ko dayon din ni ang sakinan. Ingon man ang mga guns nga matabang nimo. Kinalan doon na ilang kapuyan ang giingon nimong mga gons, ha? Kay dili ko magpapuyo nila sa boarding house. Ay kablaka, sila rin mga kapuyan. Pero, adoon ka nila sa boarding house. Aron magkuyog mo, paingon sa bahay sa imong boyfriend. Gusto ko na makuha ng kwarta. Sa di pa maabot ang shipment, man eh. Og, ako? Oh, ano bang ka? Kung sa may tabo na ako, kung makuha mo na ang 5 milyones. Oh, kauban ka na ako sa abroad. Usaban ng linaktan ni mo, Bugart. Nakabantay di ka, ma'am. Ay, natural. Okay. Laay magkay kang maglakaw. Mura magpirmi kang nagbantay sa imong paglakaw. Natural, ma'am. Natural na, ma'am. Oh. Kay mahadlo ko nga masagid ang akong kuan Ha? sa akong paa. Mapiit niya akong junior. Kisa Junior. Wala, okay lang junior. Gusto ka mo tanaw, ma'am. Ay, pagbinuang diha, Bugart, ha? Ikaw pinakaingon ni ma'am. Oh, mamasangil pa. Nalimod ka nga. Imo na sa gira ng tasa. Ha? Hoy, tambali na, ha? Tambali, be. Ha? Unsa? Ambi. Panghipos nito, Bugart, sa imong mga... Ambi. Araw. Unsa, dili ka na ang imong mga butang aron palayason ti ka, hanggaw ka. Ay, pagatubang na ako. Gipasuan, pamagay ko ni mo, ya. Imo po dyan pa layaso, maluoy ka na ako. Uy, nana, imong linaktan ha, ipagatubang na ako, ha? Ayaw, ha? Pindutan niya kung nilakta na, pero may mura gagiyod. Hera, luod ni mo. Luod kay kabugan. Sorry, ma'am. Ha? Uy, ma'am. Unsa man? Ano man? Ikaw ba? Ayaw lagi. Ayaw pag-atubang na ako. Bihawa na rin. Talikod lang ko. Di ta mag-istorya na. Ito man, cookie ka. Mahinomdom ko sa imong sir. Uy, pwede sa ako imong pahimuntan, ma'am. Unsa? Hoy, kagwapo sa Ayan, imong sir. kanina. Unya, ako siyang ilisan o gitsura Ay, nga naidaghan sa karbon. May nadagal sa carbon, ma'am, kay mga dagkog lawas. Ngay. Matulong ba na imong isulti, ma'am? Hello, Bogart. Di ka? Matun. Di ka? Dele. Di, ha? Hoy, ikaw ba? Ay, sige, tingsi, ha? Yeah. Waksi ng wait ni Moron. Sakit kayo. Hoy, di ka lang nagtuo ka. Nga kanang akong pagsakay sa imong mga komedya, nagagik ka na sa akong heart. Lumigi pa kasulti sa akong heart, ha? Hay, mura yugi ka sa heart, ha? Nagika na sa akong heart? Ah. Dili, oy! Dili! Atik ni mo, ma'am. Dili lang ko gusto nga mudaog-daog og katabang. Ha? Kasabot ka, Bogart. Ayaw gid pakita nako samtang ingon pa anang imong linaktan. Tanawa, ma'am. Dili! Ha! Tawaan niya. Sabag ko, mamabugar. Sabaan yun dong. Hindi bisa gusto nga makatubang ko niya. Kung iunan niya akong nilaktan. Mura manggag namili og anay. Dot na, ma'am. Milig anay kita. Tato? Ay, ano lang bagbip bugart? Madiha ay, musamot ni.
Dili man god. Butangi lang na band-aid aron dili saghid. Di ba? Di ba? Imo na putlon imo Junior. Ay, tawag pag tinuntog ng putlon. Mura lang ginig gumagko. Imo bigyo putlon. Wala ni sagol. Lain na kinitanahon. Di tagagat-kat kapaya sa mong kalaki na. Di man kakatuli. Kita may di ko tuli. Bebe, tanaw na to kung tuli bagyo ka, bebe. Paniha mama ni mo. Kaya patanaw ito mo duha. Sumpong ka, mama. Tanawa sa ko si mga kung tuli ba ka, be? Lolo, ako ingnon, mama. Mama! Alikod, ma! Ay, pagsakit-sakit na ito, ay! Sa muto ka sa batang mama ni mo! At tulang kong kwarto, ay! Mamunggi ka na! Nakasiguro ko nga makuganggit si Amy kung iya ko makita. Bay, di ara kompleto yo. Mahibong gid si Amy kung iya ko makita karon. Wa na ko sa paybaw nga muuli ko karon. Uy. Sirado man. Ay noon, doon na mo kuyawi. Oh. Wa si Imis among katri. Klaro kayo. Nga wa gyud ni higday. Wa magumos ang bidings ug ang undan. Hapsay pa kayo. Mauding wa ko makatuog pag-ayo gabi. May milagro din kibuhat sa imi. Dili ko gustong matuog. Aron makamatngon pa ko inigabot ni imi. Ug si mama, wa siya mahibaw nga milighot ko guli. Aron makasaksig ko sa pagbuang imi nako. Ug kadtong lalaki nga iyang gikauban sa usa ka restaurant. Mao ang lalaki nga gikadungan niya paggawas sa hotel. Huwaton ko ang imong papauli, Amy. Morning! Milagro. Oh? Nganong milagro man, Sarah? Karon pa ko makadungog ni mo nga may good morning ka na ako. Sige na, unya ka kadungog. Morning, gikan ako. Kita manggod ko, TV, ingon ang bana, morning sa iya asawa. Mao pa? Di ba? Sawa man tika, o ako, imong bana. Kuan. Mateo. Unya, ako, papa sa akong munika. Ikaw? Mauna, morning ko ni mo. May morning ka ni mama? Lo, wamang ko kita TV, nga ingon ang tao, morning sa iyang mama. Sa ato pa, kung sa imong nakita sa TV, mauna imong sundon. Maujod, kay pakita good. Sayop di Sarah? Usahay, Mateo, sayop na. Kay doon na may pagawa sa TV nga dautan. Pananglit ka na mo patay og tao. Bati man na. Bad man na. Pero kinahanglang ipakita sa TV aron maghinam-hinam ang mga TV viewers. Hello? Kanibe, kung di mo makita nga doon ay patyon nga tao, musunod sa di ka. Di ko. Ayaw gyud sunda ang tanan nimong makita sa TV. Sige, Sarah. Hain man na ang bata, Mateo. Ang nika? Oh, good. Tug, paman good. Ako lang balikon ha.
Gusto ka kutawan akong milk? Di ko, oy. Papa nagkomunika. Ako lang kutaw. Kay kamao nabitaw ko kutaw milk. Kamao na gyud ka, Mateo. Balik ka niya sinday Barbie, ha? Sige, Sarah. Akong balikon Barbie doll na ako. Magawas ako Kinahanglan nga makapauli dayon ko. Nanangwa man ko nimo pukawa dayon. May man yung pagkatog. Nagdali ko. Kinahanglan nga makasakay dayon ko. Unya, ang gisaadi mo sakyanan og mga guns? Inigabot ako sa bahay. Panion dayon ako sila. May sakyanan akong nakontak nga mao unya inyong sakyan. Sa gayon nga madagit na ninyo ang bata. Basta ha, mauna tayo itong sabot. Sa gayon nga madagit ko na ang bata. Ako ning dadon sa imong hideout sa norte. Good. Tawag galandayin ko. Aron masugat mo sa akong mga tao. Okay, lakad ako. Di ka makikuyog na ako. Dugay man ka ng kamata. Mo lagi untak kong gipukaw. Aron na lang yun pagreklamo. May pamaho na para nimo. Kanana sa lamisa. Ang kwarta? Gipailawom ko na sa plato. Ang kwarta unya nga among gamiton sa higayon nga mga adto namin sa norte. May musugat din yung pambot aron malayo mo sa maong dapit. Sige na. Malakan ako. Kaya tingalig, mabiyaan ko sa aeroplano. Hangtod karon mo pagid mo abot si Amy. Nanawag si mama ganiya. Pero ako sing gilimdan. Wa ko siya tug-ani nga ni ako karon sa syudad. Kinahanglang tumanon ko ang pagpakigbuwak ni Amy. Huwag ning ako ang pagpauli karon. Klaro na. Nawa na siya mahimo. Klaro na nga dito siya matuog siyang laki. Gagog yung tawhana. Abi na ko gibinlan ko niyag tugbang ra sa iyang gihuwaman. Gipunan man di ay. Makas-shopping ko ini. Dong, para na. Niya complete dong, oh. Sigurado kung si Amy naroon ang miyabot. Taksi ang miyunong. Mangandam na ko sa iyong pagsudin eh. Din ka matog gabi. Din? Lagi ka. Anton. Kibingaw na kay ko ni mo. May mo ba? Ang akong pangutana mo ito ka. Diin ka matog. Milikay ka na na. Ang akong pangutana mo ito baga. Diin ka matog gabi. Nia ang akong igagaw. O giya kong giingnan nga ato na lang matog sa hotel. Kay wa man ka. Liar! Anton. Morning imong giingon nga imong igagaw? Ha? Kini? Diin ka anang litrato. Ayaw na lang pangutana. Magbuwag ta. Unsa? Wa man tayo commitment sa usa, di ba? Wish magbuwag ta. Di na mag-iingnan ka man ako. Nga doon na ako'y feelings ni mo. Nga nahigugman ako ni mo. Nagtuo ka mo tuo ko ni mo, ha? Nakigduog ka niya at tibok kabi, unya maghilas-hilas kag sultin ako. Nga doon na kay feelings para nako, ha? Ay kung ilara, Amy. Ikaw, wa ka ba mangilad? Unsa? Di ba, pag ilad man ang imong gibuhat, nga imong gipugos ang imong manghod nga abno, nga maoy pakaslan sa imong girlfriend. Wa ka na'y labot, ana? Dako kog labot, Anton. Tungod kay kun wa ka pa mulikay sa imong obligasyon, dili ta mo kahimamat, hangtod ganiya ka na dinepuyo uban ako. Gibasulan ko ng pagsalikway sa kaugalingon kong anak, ug ang pagtugyan sa binuhat, nga mao'y natingban sa akong paghigugma.
Gubot lang kaingog kalibutan. Nga akong gipuyan niya itong higayon. Og ako, may kalabutan sa gubot mong kalibutan? Imo gani kong biyaan, Anton. May dautang mahitabo sa imong anak. Huy! Ayaw hilabting akong anak ha, Amy! Imo kong gitayuan. Ako way pa ni Masli! Ayaw mga inosenteng binuhat nga napagan lang sa akong kahuyang. Anton, tingali gigutom ka lang. Anton. Ay kung kuniti, buhay ko! Abi na kung dilag kagid mahigugman ako. Pero karon nagselos ka? Ha? Okay, tuganan ko ikaw. Break na misaunan akong boyfriend tungod nimo. Ay ko gilara! Ayaw kong singhagi! Di na ko ni mo mailad pa! Og ayaw ginilabti ang mga mahal ako sa kinabuhi. Ayaw ko gulga! Mahayan mo ang imong gibuhat na ako, Anton! Wa ko'y angayang mahayan, Amy! Wa! Ta! Bibiyag yun ang gago! Hoy! Makuman ang puntahan! Kinalan pa ibaon ko dayon sa Rejoice sa naitabo na mong duha karon ni Anton. Aron malihok dayon ang among plano. Di ka magpatimplag coffee, ma'am? Oh, nga ingon na naman ni mo yung pangutanan ni Mama Bogart. Nga kay bawo mangyud ka nga kung mugawas si Mama sa iyang kwarto, mangita man dayon na sa kape. Kuan mo ko, sir. Hadlok na ko. Unsa may imong gikadlukan? Malapuan na sa kog hot coffee ang akong junior. Hilom di Bogart, oy. Oh. Panghambog ba yan niya ng iyang junior? Ala. Usap na, family size na. Iyay. Gusto ka mo tanaw, ma'am? Hoy, Bogart. Nakaila ka ba kin sa imong gikatubang? Imo biya ng amo. Kuan mo ko, sir. Mauna. Mauna. Nakaminos na ko. Unya, binastusan din nimo. Di mo na binastos ba? Napahungaw lang ko sa akong kayubos. Naliman ka, gi-underestimate ang akong junior. Be. Saman. Be ko no. Ida. Hamugiro magyo ka. Be, bakit ako? Ikaw, naaman Sarah, tanaw ka? Uy, kanindot, ani. Kita na ko na sila daha. Mutanaw. Nindot na. Tanaw ka? Mutanaw. Rebe. Doon ka may diri, sir. Doon ka. Bitaw, ha? Uy, Mutanaw uy. ko. Mutanaw ko anang imong junior. Oh. Pero human kog tanaw. Usaon nimo? Layas dayon din hikaron dayon. Da, unsa na Bogart? Kadungog kas gisulti ni Mama? Ma'am, ayaw lang taon na mamay. Maluoy ka, ma'am. Unsay ayaw, gara kaayo ka. Ikaw may nagingong nga mo tanaw ka. Gara kaayo ka. Buka mo ka buhok mo ranig tris. Karon tiyay mo din eh. Awa dong, oy. Nagjuki-juki rin din eh. Nagjuki-juki. Usay juki-juki. Juki-jukihan ang naong mo. Hanggaw ka. Tinud-anay tong akong gisulti nimo. Bakit ako? Sige. Unya pagkahuman, layas dayon din he. Unsa pakita Bogart ma? Mateo. Ayaw na lang pagapil-apil. Hain man ang munyeka. Gusto bugutan na ma. Pakita Bogart. Ha? Nandong ka, ma'am. Gusto mo tanaw si... Hain man ang munyeka, Mateo. Tuog pa man Sara. Dungog man ko suko mama. Maong gawas ko dali-dali. Bitaw, ma'am. Ma'am, pasilo lang taon ko, ma'am. Salua. Hindi na mo sa... Kaniyot, mama. Ikutawan ako ti kaghat kupi. Bahalag malapuan na sa balik akong junior. Di na ako masuko. Lapuay lang, lapuay balik. Ay, lamay. Ma'am, sorry kay ma'am. Di na gid mo usab sa har pasiluan lang ko ninyo. Dong Mateo, dong. Pasiluan lang ko ninyo, dong, ha. Pasiluan na taon ko ninyo. Di na gid mo usab, ma'am. Bahalag wa ko'y bonus. Ay, lamay. Katunga lang. Wa kay bonus, pero palayason ti ka. Ba? Ala, kinsa to? Si Anto? Mateo, ang bata. At doon ako kwarto na to, manglako. Nganong ni aman ka?
Gabi pa ko mipauli, ma. Ug ako yung nasakpan si Amy. Usay nasakpan. Dito buhigda sa boarding house ang lalaki nga iyang gikauban dito sa airport. Way taong boarding house, ma. Buntag nang mipauli si Amy. Hay ni mo, Anton. Tungod ni atong babayhana, imo lang yung gibiyaan ang atong branch. Ay kabla ka, ma. Nakabook na kong flight, ma. Pabalik sa Cagayan. Og mihapit lang ko din eh. Aron pa ibaon ka nga ako nagigibuagan si Amy. Unsa? Nakakita ng gikuglig ungar sa ma. Aron ako siyang buwagan. Unya, wa ka siya'y buhaton pa ni Mouse? Iya kong gibaharan, ma. Nga dunay daotang may tabo sa kong anak. Ha? Tiaw mo ka na. Unsay mahit na po kung iyang tuman. Nga nung mahadlok man ka, ma. Nga doon ang makahe-detective ma nga nagsigiron og sunod-sunod ni Amy. Gipunan man nimo ang problema, Anton. Ma, kung masundan lang sa pirmi sa detective, ma, mapugman ang dautan niyang mga plano. Namahaw na mo, ma. Gigoto man kumay. Maayo kay niya ka, Sarah. Nga naman. Gawas ko. Akong doon ako, Brad Anton ako. Ayaw na lang, Mateo. Lagot ko. Ngano nga ni siya? Tingalig, doon ay tuyo ni Mama. Ala, na siya cellphone. Pwede siya kontak mama. Maldito, jud na ko, Brad Anton. Ako atoon, be. Ayaw na lang lagi, Atoon, Mateo. Nakaluto naman ko. Tingali, gigotom na ng imong maguwang. Kaunsab ko. Okay, sige. Pag-auson di ka kagigotom ang kaha ka. Pero, magkarambol na gani mo si mong maguwang? Mulayas gud mi dinhi si Inday Barbie, ha? Mupauli mi sa amo. Unsa? Salamat gi kay dong nga naabot ka, timing kay mo pag-abot. At sige dong, kaon pa. Kana. Anong nagpasalamat man ka na ko, ha? Bugay? Katog, kana. Tungkol kay... Ay, di mo dayo tanaw mama ni mo sa kong junior. Usa! Masukmagan, tamang kakabulgart ka. Tanong. Nag-usap ko! Ay, sorry. Ikaw ba, sumbagong tamanong karumbuanga ka? Sorry dong. Imong gibinastusan si mama, ha? Taon dong, oy, bida, mamatay mo sa nervyos ini, oy. Abi na kung ikay akong hero, kay wamo dayo ng pagputbol ako. Kadiyot, tubig sabi. Tubig. Ara dong, usa na ka pitsil. Imna. Ninom na ko sa baso. Baso dito. Sige, magbinuang na ko na. Pitsil. Ikaw ba, bida, gini mo eh. Wa pa lang ko magdali ay. Tingalig, mabiyaan ko sa kong flight ba. Daginuton tamang yun ka ba? Ay, sa kong daginuta dong, oy. Murusa pagtuig ko. Murusa, driver ako, daginuton ko ni mo. Murusa mo kay. Ito, padugang sudan. Ay na, human ako. Ayaw, sudan! Human na, ligi ko. Doklon tam ka. Ay. Gara na ka, ha? Sorry dong. Sige na. Kinangang makabalik na dahi ko sa airport. Salamat kay nakontak na nako si Roger. Nagpaingon ako nung anhi ang iyang mga sinuko. Animal ka, Anton. Mapagawas gyud ron nimo ang 5 milyones. Bugti sa imong anak nga among dagiton. Niabday ka, Brad na ko, Anton? Mulakaw na ko dong. Patod lang ko ni Bogart sa airport. Nah, murag. Di ko makadrive pa na dong. Kay sakit pa kayo kung injured. Injured mo gud akong atubangan. Ha? Masa? Oh, basig si mama lang nimo ang muhatod lang nimo dito sa airport dong. Doon na kayo togo ninyo, ha? Bantayan ninyo si Sarah o ang bata. May bahad sa imi. Nga sa among panagbuwag. Mo iyang panimaslan ang bata o si Sarah. Ano ulit? Ato lang sa kwarto, oy! Unsa dong? Unsa? Kasabay ko itong pamiyan, ha? Wabig yun ang ilabot si Sarah niya. Sila mo ay masakripisyo sa kalagot ni Imi. Tungod kay ako na siyang nasakpan nga nagluib na ako. Hinungdan nga ako siyang gibuwagan.
Ngano ka? Kitawa man kaniya. Usa man bugal-bugal ang imo? Di ay, magkahimo ka bugal-bugal mo nga ikaw mo akong hero. Kung anong kitawa lagi ka, ha? Kakakuan lang daw, naibog lang ko sa imong swerte dong. Lahigid mo kagwapo, no? Kay, ay lugang mga chicks. Magwapa, yun. Wa ko malipay sa bahad ni Amy Bugard. Hindi ko makatugot nga iyang pantoso ng mga binuhat nga mahal kayo nako. Buhat ay. Dong, pero minyo naman Sarah. Malipayon ba sa Sarah? Butang. Oo, asam ka? Di na ta maglali sana. Ang ako rong ihangyo nimo. Natabangig bantay nga di matuman imi ang iyang bahad ha. Magtaksi na lang ko paingon sa airport. Kinanglan nga makabalik dayon ko sa Cagayan. Di lang wato ni mong mama. Di na. Sige na, mulakaw na ko. Di ka manangin Sarah? Ay, musamot lang kalagot ni Sarah kung mamugos ko. Gawas pa, tuwa na si Mateos kwarto. Terus gade gisa ni Sarah dong, ug ang munyika. Matapos na yung tanan na mong pag-antos Bugard, ako na ipanumpa. Mahayan mo. Nganong gidali mo pagtuman ang misyon nga gisangon ni Roger nako. Ang ako cellphone. Si Roger. Ako na yun ito bagon. Ni apa madlagi ka, Anton? Ako pang gipatang og taxi sa Bugard, ma. Dugay man gud nakakitag taxi sa Bugard. Tingalig di ko makaabot sa akong flight. Ihatod ta lang ka. No, mahago ka na, ma. O, okay lang, ma. Doon na pa mo ko'y 2 ka oras. Total, check-in ko naman daan ang akong ticket. Sige na lang, good. Ako nalay hatod nimo sa airport. Ansa man, may kaon ka na? Man na. Naa pa ba imong magawang, Mateo? Lakaw naman. Sakay siya auto, mama. Mubalik pa siya din eh? Adto ko no sila airport. Patod siya, mama. Nagaso lang gid sa inyong inahan. Nga naman kang kalit man siyang mianhi? But lang. Sarah? Nga na, Mateo? Tingali, iya mong kuhaon. Kamo akong nika. Nagtuo sa day ka nga mauban mi niya? Di ka uban Brad na ko, Anton? Nganong mauban man ko niya nga ikaw naman ang akong bana. Diba, ikaw man mo ipapas sa munyika? Lipay ko to! Mateo, uy. Nagbinata na sad ka. Nagambak-ambak na sad ka. Suko ka, Sarah? Masuko lagi ko kung magbinata ka. Lipay manggod, Mateo. Ako good papa sumunyika. Unya pa, Jod. Di mo uban sa Brad na ko, Anton. Mateo, nahibaw kong dili lalim para nimo nga mausab mo ang imong pagkatao. Pero ang labaw na kong gilauman, nga mapausab nimo ang imong pagkatao tungod sa manyeka. Bantay na jud ko, Sarah. Di na jud ko magbinata. Saon, kalimot manggod ko. Kung gusto ka nga dili mi mawa nimo o ang imong munyeka, kinahanglang paninguhaon nimo nga masunod nimo ang among mga kinaiya, ang among sinultihan o ang among linaktan. Gustos sa Mateo mahimo normal, Sarah. Gipaninguha sa nako, Mateo, nga ako may makapahimo nimong normal. Aron dili maawawa ng atong munyeka.
Mauwaw, dry muna ko. Pagmatngon lagi. O ginumdumi ang tanan akong gitudlo. Okay ra ka nga mobalik sa Cagayan. Di pa gidon ako gustong balik, ma. Nagunaw ako sa ibahan ni Amy, bahin sa ko anak. May nagbantay sa mga lihok ni Amy Anton. Busa ayaw kabalaka. Una siya makatuman sa iyang bahad. Gisumpo na siya sa detective. Mayo lang lagi, ma. Kung makabantay ang detective. Ay gisuhulan gud siya. Sumaa bitaw. Dugay man siya nakalihok. Ang wa pa man say nakita. Sumagod. Sa dihang nakikita katong imong gika-live-in sa iyang boyfriend. Dali man siyang mi-report. O lagi, ma. Pero nakuwangan gyud ko. Imo naman kahang gisudyaan ang imong ka-live-in. Mitugaan man kaha siya nga iya tong boyfriend. Iyan ako nang gibuwagan. Tungod kay ako mo iyang gihigugma, ma. Og mituo kasab. Mao man gani ako siyang gibuwagan kay wa ko mutuo. Ug nahadlok lang ko sa iyang gibahad. Ang akong anak. Mo iyang gipahimutan ingon man si Sarah. Apiligod og pag-ampo kining problema ha, Anton. Iampo nga unta. Malamdagan ang una-huna ni atong babayana. Duwa na nako, Brad Anton Bugart. Saan naman taon ka? Buta ka? Ikaw ang gimili dito. Bitana, misakay magwa sa sakyan na ni mama ni mo. Kaniara? O siguro abot ito sa Cagayan. Ako di ay nun Sarah. Luoy ko Sarah da. Wapa siya kaon. Sa tanong, upay ka ang Sarah? Woy! Pag-abot, Brad na ko, Anton. Daligod siya at amo kwarto. Wah nga sa. Pero ikaw, may kaon lagi kag imo. Bisag na imong Brad Anton. Gusto man. Iyawan biya ko di mo ganiha dong pagdoon mo sa lamisa. Nga naman. Ay, pinagkalitan ni mong sukmag ang imong magawang? Mawad yun ang to. Nga, makamadlog gabaan ka. Imo kung magawang imong sukmagon, di ka madlok? Unsan nagbabugart? Gabagod. Kanang gaba dong, masok ko ang Lord, ana. Tingalig. Makimay ginang kamot ni mo. Kay, nanokmag maguwang. Iyam sa bailok sa rabi. May noon. Hindi, may nakayo. Ako naman niko. May gibasadaan rabat mong Brad Anton? Unsa man? Iyang buwagan ang iyang uyab. Kadto monster? Ora! Biyang no imong Brad Anton nga bantayan jud kuno ang Monica. Kay mo ni panimaw sa monster. Unsa? Batay jud siya nako. Muhila ka na gid og dugo, Anton. Gipadali gid nimo ang paghatag namo ni Roger sa 5 milyones nga iyang gikinahanglan. Naglagot si Roger sa dayang ako siyang giingnan nga gibuwagan ko ni Anton. O gipadali niya paani ang mga guns nga mutabang nako. Ingon man ang sakyanan. Inigabot sa sakyanan. Dagiton dayo na mo ang bata. Gawon na, Sarah. Ako, bantayan mo ni ka.
Nawa naman hinuna akong kagutom. Di na may mo, oy. Kaon jud ka. Tutoy baya ni mo munyika. Kesa may nagtudlo ni mo, ana. Wala lang. Ako lang. Sige. Dinig ka na ha, Mateo. Ayaw gyud biya si Inday Barbie. Mukhaon na ka, sir? Mukhaon na lang. Hala. Nga naman. Kuhan man ko. Wa na'y sudan? Kanang mikaon magunog mayo si Dong Anton ganiha ba? Murag sabaw na lang nibilin. Nagpaila lang gid si Anton nga ang iyarag yung kaugalingon mo yung gihunahon na. Wag gid siya maguna-una nga doon na pa'y wa makakaon. Sorry kayo, Sara. Naliban lang magud ko. Pertigin akong pagkaliban na, sir. Wa pa rin ka makakaon. Sagdi na lang. Napamangkay sabaw. Oo, napaisabaw. Aon sa man. Lutuan ko niya akong itlog. Ha? Lutuan ti kag itlog. Ayaw na lang, Bogart. Sabaw na lang ako. Sir, nag-uulbig dumayo si Dong Anton. Gano'n nag-uulman siya? Ang iyang gibuwagan niyang kalibin. Nasuko ni. Ikaw o gamunika kung yung iyang panimaslan. Unsa? Laki day. Kanagid si Anton may nakaingon. Og tungod na niyang pagka-playboy. Sir, pero guwapo ang saykod siya, sir. Niya, rich pa din. Abi ni mo, Bogart? Sobra gid akong pagmahay, uy. Nganong nakaton ko sa paghigugma niya. Og sangko sa langit ang akong pagbasol. Nganong natahan ko niya ang akong kaputli. Ay, di mo sa kamay sa produkto sa inyong gugma ni Dong Anton, day. Nanawar ko ng munyika, oh. Muragid munyika kagwapa. Dili niya anak si Inday Barbie. Oh, day. Basta, Bogart. Dili niya anak ang akong gimugso. Mintras wa pa mo abot ang sakyanan, ingon man ang mga goons nga gisaan ni Roger. Mudalikyat ko sa ilang Anton. Sa katapusang higayon, subayon ko ang gihimo kong plano aron makasod ko ni atong paya. Kinahanglang limpyo ang pagdakit namo sa anak nila ni Anton o sa iyang ex. Nakita ko sa pamayho ni Anton ang sobrang kapalaka sa gibahad sa iyang kaliving. Bisag unsaon ko sa paguna-una, Anton. Imo gid ning saa. Kundi palatagaw ang imong hunahuna, dili maamong ang mga inosenteng binuhat. Naamong lang sa imong kahuyang, sa imong lasaw nga panghuna-huna. Mora ni imong sudan, Sara? Mateo, nganong nang gawas mamunduha si Barbidal? Sige man siya patid-patid. Murag gusto gawas aron lakaw. Sara, sabaw na lang imong sudan. Bogart! Bogart! Dong, ano ka? Mateo, nga naman ka, ha? Wabi ako mareklamo sa akong sudan, ha? Igo rigid ni nako. Luto, Sara, lami sudan, unya, sabaw ra iya. Bastos. Saon man dong nga, gilimian mo ganun mo, Brad Anton.
Hapit mo ginikuha, binli. Lagot ko, Brad Anton ako da! Gusto na ha, Mateo? Ay, napangita ko butong eh. Lutuan na ako si Sarah, ha? Ngita jud gubot bugart! Ay man, Brad Anton! Mateo, magpatuya ka ganero sa imong sapot, manglakaw min daw si Inday Barbie. Hala. Ayaw lagi ka sukodong. Sa ang gigutom mo mayo yung Brad Anton. Gitik lang ka Mateo, be, bugart! Anong gitik? Gitik ko. Ano na bagay ko, ha? Katawa, buot, aron, aligrita, bugart! Katawa na bitaw ko. Kanang kusog ba? Mateo. Huwag ka suko, Sarah? Wa na. Basta dili na ka magsapot-sapot. Balik, gitik, Mateo, ayaw patuya gitik diya ni Bogart Good. Imo bigi ko si Inday Barbie, ha? Ayaw lang, hadlok, Sarah. Lipay, gani munyiko. Sige siya tanaw ng bugart, ipaningot ang ilong. Nawa! Tawa mo niko. Lipay siya, gigiti kon bugart. Bugart, dali, dul. Aron, giti ko kabalik. Luwa na diya dong, ay. Ako may kabuang nga, no? Mateo, diha lang una mo ni Barbie, ha? Maligo na ako. Sarang, dungan mo ligo. Dungan mo ligo. Sara, dungan taligo. Aron, makagakos ko nimo. Inaldo ka. Sumbong ka, Sara! Sumbong ka! Ikaw ba? Takdakan ko ng ilong mo. Sama taon ka, ganun sumbong mo ka. Kituluan na natin ka rin makagakos, Sara. Sumbong mo ka. Onya, ligo sa Monica? Sama ka. Ay nga nung apelo mo na si Monica. Nga man naman nagligo. Kamuran duharon. Kakakulta ka, Sarah. Ako ikugusan ng bata, be. Dikoy! Antog pa lang ni mo, Monica. Buwak, imong o. Siyatog. Di pagtuo naman yung bata. Panalang. Kau, tuwa na dito. Di lagi ko. Sama ka, ay kamaong kung kugusan ng bata. Di lagi. Kamao lagi. Di lagi. Laing ka ni kalinaktan. Murag ka sige pangita, anay. Kaning bata. Bakti naman eh. Ay, ako yung kugus, be. Kau kaligo na mong Sarah. Dali na yun. Nga ako cellphone. Ingalik si Mama. Si Amy? Gusto mo kay tuyo ni Bayana? Akong tubago na. Maayo kami tubag ka. Sa pamimim tuyo, ha? Di ba nakigbuwag naman ko ni mo? Suwa na ta. Sa'yo na ni mo maingon ana, no? Kung tinuod kang higugman ako, andam ka mo sa kapisyo. O kung tinuod kang higugman ako, ayaw pasakiti mga binuhat nga nahimong bililhon sa akong kinabuhi. Hoy, gago! Kaswerte sad ni mo, no? Kung nahigugmagi ko ni mo. Kung mao na, tinuod ang duda ni Mama. Nga doon na kayo tinagpo ang plano alang nako. Doon na yun! Nagkinahalan kong dakong kantidad, Anton. 5 milyones ka pesos. Isa? Mauna, Anton. 5 milyones ka pesos. Asa ko ka ng kantidaragot? Kung dili ka gustong may maalaot, maayo pag-andamon mo na lang daan ang maong kantidad. Ordinaryo pagyapon ko piliyado. Rangguray na promote ako.
Pero nga akong sildo, huwag gani kabot og sa kamilyon. Kung maunang magdugay-dugay ka sa paghatag, doon na gyud magantos. Ayaw gikilapting akong anak. Pangitaon tigig ka, bisag asa ka pa magtago. Nagusik-usik ka lang sa oras. Hatagan ko pa ikaw og laing higayon, Anton. Andamang daan ang 5 milyones ka pesos. Hello? Hello? Gi-off na niya ang cellphone. Kinang manawag dahin ko sa amo. Akong pabantayan ang akong anak o si Sarah. Ang akong cellphone. Si Anton may nanawag. Tula kay problema ang iyang pag-abot dito sa Cagayan. Hello, Anton? Hello, ma. Nanawag si Amy. Bago pa lang yun. Nangayog pasaylo nimo? O gi mo sabdayong gipasaylo? Nanawag si Amy, ma. Kay gipaandam kog 5 milyones ka pesos. 5 million pesos? Mao na, ma. Daan pagyud ko nga miyembro sa sindikato katong babayana. 5 million pesos? O sa'y pagtuo niya? Gipamunit lang nato ang kwarta nga sayo naman tayo niyang gipangayo. Bugti ko na ni sa kaluwasan sa kong anak, ma. O kang Sarah. No! Ma, kuhaon ko na lang si Sarah o ang among anak. May diri kay di ako nga makapanalipon nila. Are you crazy? Dadon mo sila diha? Samot nga way makabantay nila. Dili ko mahimutang nga maguna-una sa bahay ni Amy, ma. O gusto may gamit sa detective nga nagsigig sunod-sunod ron niya ng Emmy. Dako siyang ikatabang aron mapugnan ang ilang daotang plano. Ma. Daan pala kikit ko. May hidden agenda gid katong babayana. O karon mibuto na. 5 million pesos? 5 milyones pesos? Ma, mupauli na lang ko diha, ma. Unsa? Huwag makabantay sa kong anak, ma. Diha ka lang, Anton. Makahimo mi sa pagbantay nila ni Sarah o Inday Barbie. Bantay lang ang bata, ha? Ako na lang palit shampoo, Sarah. O di ba si Bogart lang? Mateo, nahibaw kang maglisod pag lakaw si Bogart. Maong ako na lang. Ano na magugus at bang mupalit good? Saon, man sa kumakabantay nga wala tay shampoo. Nangumpra man unta ta? Ako lang good palit. Magdali ra ko, Mateo. Sige na, aron makaligo na ko. Murag di buenas ko da. Ang ex ni Anton may gawas. O murag mo ato sa atbang. Ako siyang sugaton. Kumusta? Ikaw? A dream is a wish your heart made. Unsay mahitabo sa panag-atubang nila ni Sarah ug Emmy. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning sugilanon. Muñeca. Writer and director Baby Farida Salgado. Dalit kanato sa RMN Drama. The dream that you wish will come. Dito sa layong bukid, may mansyon kami nga dako. Kaming nagpuyo dito, si Mami ragyog si Daddy. Ang among trabaho, mangoy-koy nagbulawan. Dadun sa Cebu, pabaylo ag barko.
Among gitanom-tanom, grapes lang og mansanas. Walay laing trabaho, kay dato lagi kaayo. Ang among kalipay, tingog lang sa among piano. Ug dinuyugan sa dako nga organ. Sa matag Domingo, mulugsong kamig musimba, magampo sa Ginoo, aron taga ag auto. Unya pagkahuman, sa tiyanggihan kami mamahaw. Ang dala namong bulawan, pabaylo ang litsong kawali. Tumang ka dato, among giantos, bisag dato dakog kaon. Hastang duta. La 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 la. Usa siya ka albularyong buta. La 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 la. Mutambal nga magsiga ang mata. Sinanay ko pagkaabusado, sigig bagulbol nga daghan sang apo. Kung saon man paspas ako, bisag karon nag-edad nag-85. Butang